Hello, good morning everyone. Live ta. I-share itong live mga igsoon. Ako sa diri mag-share sa ko. Share sa na ako mga igsoon. Okay. Mabungahong adlaw mga igsoon. Hallelujah. A blessed Thursday morning everyone. Bag-ong kabuntagon nga gihatag sa Ginoo aron mag-enjoy ta sa libreng gininhawa, of course, gasa sa kinabuhi. No? Muna ngayon kalimot pagpasalamat sa Ginoo mga igsoon. Tungod dining gasa sa kinabuhi, ako na ning ibalik-balik nga gahapon daghang wa kamata, karon daghang wa kamata. Ban ikaw nakamata. No, grabe blessing dako na kay ning grasya sa Ginoo mga igsoon. Iyang gi-extend ang iyang mercy, ang iyang love nganhi kanato. Amen. So ako nagampo kanunay nga ako nagampo na magudaan ganina ninyo, but still I always declare and pray that kamong tanan nga naa diha namos maayong kahimtang kanunay, maayong panglawas, naa sa pabor sa Ginoo, protection unya. Of course, duol mo sa Ginoo kay wa may silbi ang atong maayong kahimtang panglawas daghan tag kwarta unya layo ta sa Ginoo. Amen. So full package ta ba, complete package. Gitagbot ng panginahanglan and then duol ta sa Ginoo. Amen. So shout out mga igsoon sa tanang mga OFW diha nga nasa lain-lain kanasuran, og sa tanan nga mga naka-permanent resident, og sa tanang mga seaman, mga seafarer. Mabungahong adlaw ninyo diha mga igsoon. Salamat sa kanunay pag-atang sa live na to. Okay? Praise God. Yeah, salamat dai kay sa tuang mga new followers. Welcome kayo mo ani nga page. Ug sa uban diha nga inyong gi-invite atong friends, ang inyong friends to follow our page. Thank you kayo. And sa atong mga subscribers ani nga page, welcome. Salamat kayo. Mga subscribers, star senders. Salamat sad kayo mga igsoon. God bless. Okay? Praise God. So, tan-aw ta greetings daw diri. Right? Mga greetings diri kay di makita diri. I don't know kung naunsa na siya. So, shout out na ako, no? Arienzano Dimpol. Unsa man ni Arienzano Dimpol? Shout out. Okay. Okay, wait ha. Naon din eh. Shout out si Arienzano Dimpol. Good morning, Pastor, watching from Kabadbaran. Kanais kayo sa background music. Del MC, sister. Thank you. And mabungahong kabuntagon sad Rusty. Okay. And Jeda Kuracha na Queenes. Good morning, Pastor, from asa man ni? Bukidnon man eh. Balamban, Cebu. Okay.
Good morning, Pastor, from J.R. Palier. Okay, salamat sa Ginoo. Praise God. Di mo makita akong comment, ari. Wait, sound niya. Di mo sweetuan ni mga igsoon. Okay, dara. Right. Sige lang, bahala. May comment, di mo makita. Pero makita na ako, dari. Jaymon. Ito. Kurambao. Good morning, Pastor. Makadungog na pugo sa pulong sa Ginoo. Amen. Maya sa Ginoo. And to Kinabuhing Sikyo. Shout out, Pastor, from Libona, Bukidnon, Pabilik family. Salamat. God bless you more. God bless you. Kinabuhing Sikyo. Brother, usa ni sa atong star sender. God bless you more. Shout out from Libona, Bukidnon, Pabilik family. Salamat. Salamat, Igsoon. Salamat, Brad. Salamat, Brad, sa imong pagtanaw. Okay? Good morning, Pastor. Shout out watching from Dubai. It's me, Daki. Daki? Okay. It's me, Daki. Watching from Dubai. God bless the Igsoon. God bless. Amping. Maing budang, Pastor James. Shout out ko, Pastor, sa akong family. Cardines og Estorba Garcia Bistal. Naman ni tanan sa Inabanga. Inabanga dyan. Kagawasan, Inabanga Mall. From Brother Mario Cardines Jr. Again, shout out sa Cardines family, Estorba, Garcia, Bistal, Del Rosario, sa Kagawasan, Inabanga. Kana ko ni, Kagawasan, nanis, badyang dapit, no? Ako aning opisina sa una, dapit. Kasuod sa gilikod sa una. Brad, thank you, Brad. God bless. Napoleon Mediante, God bless you, Pastor. Watching from CDO, God bless you more and more, Exxon. Okay. Dayon, good morning sa Dixon Mercy Cascara and to Elena Alesna Kuwamag. Good morning. Good morning sa from Matina, Davao City. Okay. Maing buntag, Pastor James from Jeneline Calistial Ditchos. Maing buntag sa advance happy birthday sa akong igsoon this coming May 3. Salamat, God bless. So, advance happy birthday na sa igsoon ni Brother Kinabuhing Sikyo, no? This coming May 3. God bless. More birthdays to come. Good health in Jesus' name. Good morning, said Sister Connie Kuyagbo si Chico. Okay. Thank you, Sister, for watching. God bless. Rosel Repeso. Good morning, Pastor. Okay. Shout out, Pastor, from Jensen, Barangay North. From Brother Ariel Pindaton. Okay, shout out from Jensen, Barangay North. So, thank you, Brother Ariel Pindaton. Regards, Miss Buayan, diha, Jensen. Naon ta diha, no? Natay mga kadugo diha. Good morning, Sad Leah Valorio Olorbida. God bless. Okay. Anyway, ako sang shout out ako mga higalabi, mga kapulisan diha, no? Ako shout out ang Clarin Police Station, dahil tubig init. Darami, oh. Thank you. So shout out aning tanan nga naaning sa man muna yung mga kauban diri, mga buutan ang bungan nga kapulisan, gigamaan jud ko nila nga niyo. Shout out na mo among hepe diri, si Police Lieutenant Chief Amado Amba, og sa tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out. Campus Menya, Cebu. Shout out. And sa Bagid, Tagbilaran City, diri sa mo, sa Barracks. Kung mga higala nga kapulisano, mga hepe, classmate na ko during my criminology days. Shout out na ko Cebu City Jail. No, tanan nga mga brad na ko diha. Shout out sila Brad Aris, Brad Mago, Brad Jao, Brad Ayan, Brad Ayan na katuning mayor sa RDC1, no? Brad Ibang, no? Shout out. Brad Kenneth, manghod ni Brad Jomar sa Maximum 19. Shout out nyo tanan diha. Maximum 4, shout out. Maximum 15. Kita na po ninyo Monday. Hallelujah, praise the Lord. Og akong mga team, akong team diay nga tigsulod sa Cebu City Jail, ang team nako from Living Water Christian Fellowship, headed by Pastora Ninette. Tanan. Ako lang nang i-generalize. Shout out sila Pastor J, Pastor Herman, tanan. Unya ang mga, ako sang shout out ang tanang mga jail officer diha, mga warden,
nga sa Cebu City Jail, no? Salamat sa kanunayng higayon nga inyong gihatag kanamo aron among dalhon ang pulong sa Ginoo diha sa sulod. Hallelujah! Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Sumune. Pwede shout out dali daghanggay mga shout out dali. Praise the Lord. Praise God. Again, shout out sa atong mga star senders o mga subscribers na to. God bless you. And akong i-shout out atong mga followers sa previous page na to nga Mabungahong Kristohanon. No, mao gyud na original page na to nga gi-restricta 220,000 followers and ako mong encourage nga mobalhin mo diri kung nagakita mo ni balhin mo og follow or like sa Mabungahong Kristohanon 2.0 kay naata diri nag-live na kanunay. Wala ni violation so far. Salamat sa Ginoo. Unya, sa wala pa makasubscribe sa YouTube channel, after this, sa live na to, ako ni siyang i-download igsoon kay 30 days rin ni taman. Unya, automatically, makuha ni siya. Ma-delete. Okay? I-delete ni. So, ako ni siyang i-download. Unya, akong i-upload sa atong YouTube channel. Ang link na sa caption na nga live. Free to subscribe again. Free to subscribe. Unya, lahi man God sa YouTube, kay dalira, no? Puro ra mga videos, no? Pwede ka magsunod-sunod, di mo tanaw, dalira i-save, i-download. So, mauna mga igso, no? Mabungahong Kristohanon. Okay. Blessed morning, Pastor, ug sa tanang viewers watching from Czech Republic. Czech Republic, di ka, Brad? Ako ra ba ning sangay? Lord James Talingting, thank you. One of our star senders and followers sa din nato ni. Subscribers. So, muning ginangabli. Nak, awlab, sirahin na dabi. Okay? So, again, thank you, Brother Lord James Talingting. God bless you more, brother. Nakasong prayer. Salamat kayo, no, sa kanunang suporta. Okay, praise God. So, anyway, okay na. Manatag ko, gali ta kay, nag-busy kayo po, karong kadadlaw, busy mga igsoon kay, this coming Sunday is our church anniversary. And then, naghag mga gibuhat na pa'y, nagtrabaho simbahan, ay nag-tiles niya, na mga palito na ako may driver igsoon, no? So, and then, mag-prepare sad ko kay tomorrow is, I am the guest speaker igsoon sa anniversary church anniversary sa laing simbahan diri sa Bohol, somewhere in Sirabulunis, Bohol. Mao na nga nay mga pangandam nga buhaton ba, no? So busy jud kayo. Mao na nga naningkamot ko nga makahatag og higayon ninyo this morning igsoon kay di ko gusto nga magluya ko kay ako ning balik-balik igsoon. Once dili ko maka-share sa pulong sa Ginoo, murag week ko luya ko, no? So, naanda na ako ni nga mo share gid sa pulong sa Ginoo para siyang kaymayaan. Praise God. So, our topic for this morning is about kanabitang chances, higayon nga gihatag ni Lord nato. Nga mas maayo nga di na to palabyon, no? Mao na tong isgutan karon, no? So, but before that, of course, ako mong encourage as always nga i-mention inyong mga higala diri sa comment section para bitaw nga makabantay sila nga nag-live ta. And you can also type at followers, at highlights, at everyone sama ni Brad Harry Liento. Brad, salamat nga naabot sa gani nga page na to, no? Kay murag followers ka ditong niagi ba sa page na to, atong original. Thank you. God bless you, brother. God bless you. No? So, may buntag sa Brad Harry Liento. Okay? So, ako mong encourage nga inyong i-mention yung mga higala sa comment section or makabantay sila. Who knows? Paminaw ma, who knows? Kitsay, wata kabalo igsoon nga. Usa sa friend ninyo, need nila ni nga message or mas mahimo igsoon, mas mayo atong i-share atong live kay this is for the glory of the Lord. Mensahe ni nga maghatag og paglaom, maghatag og comfort, maghatag og giya. Labi na kani atong topic karon nga about chances, no? Higayon nga gihatag sa Ginoo nga mas mayo nga di na to palabyon. Kay dili tanang panahon hawak nato. Amen. Wata kay ba ugma, wala na. Sunod adlaw, wala na, no? Sumaw na ang mga igsoon din. You can also type at followers, at highlight, at everyone para makabantay sa sila igsoon. Okay? So, let's pray. Mahimo atong i-share atong live. Para sa kaymayan, sige, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Salamat sa gasa sa kinabuhi, Ginoo. Daghan, Ginoo, nangamatay karong adlaw. Wala na nakamata karong bantaga, Ginoo. Apan kami imo pa yung tugutan nga mag-enjoy sa libreng gininhawa nga gikan kanimo. Gipukaw gihapon minimo, Ginoo, bisan uban na mo nakasala mi gabi or niaging mga adlaw yesterday, but still you allow us to wake up today. Gitagami ni mo glayang higayon, Ginoo, aron among tuliro ng among mga sayop. Salamat kayo.
So Lord God, utang namo Ginoo kanimo ang among kinabuhi. So ikaw among daygon, bayawon, himayaon ining kabuntagon, mamalandong mi sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon, susiha palihog ang among kasing-kasing Ginoo. Ang among kinasuluran, among pagbati Ginoo, susiha Ginoo. Kung namay makit-an imong mabutang sa mong sulod nga mao hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong kay dili siya maayo Ginoo. Mga butang Ginoo nga negatibo nga mao hinungdan nga dili makapenetrate ang imong mensahe. Lord, kuha kini, limpyuhi mi, pasaylua mi, himo aming takos, himo aming angayan mo salod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo Ginoo. Ayoy tugot Ginoo nga imong pulong mausik. But let it be, Lord God, nga matagbaw jud kami sa imong pulong karon and tagay mi kasing-kasing madinawaton kanunay. Mapainobsanon, willing mudawat og tambag og correction og labaw sa tanan. Dili lang kay maminaw lamang, mamati lamang kung dili mo sunod usab kay ang blessing good Lord na sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word and then ipalabay lang sa pikas dunggan apan imong gipangita ang doers of your word. Matinumanon sa imong pulong. I pray, Lord God, nga naana ka namo karon sa tanang mga viewers and Lord, of course, ikaw among gipataas lamang. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ. Walay lain among gibayaw, giisa, gipataas, ngalan lamang ni Kristo Jesus. It's all about Jesus. Hallelujah. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Mamuhat ka and makigstorya ka sa matag usa ka namo. This is your moment. Let your will be done. And Lord God, i-bless tanang viewers. Let it be nga mabati na mo imong gahom, imong presensya, samtang mamati imi sa imong pulong. Ipabati ang manifestation sa Holy Spirit as we meditate, as we listen to your word this morning. Lord God, thank you. Nabiling panahon na may tugyan kanimo. We invite your presence. This is your moment. Ikaw na bahala, Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So this time we have 74 viewers. Thank you so much. Again, salamat sa mga nag-send og stars, no, mga subscribers na to nga page, no. Kabalugin mo nga never jud ko mangayo og nga na Ikson, but still nag-offer mo, naghatag mo. Salamat kayo, no. God bless. I appreciate it. Ay, brother, maing buntag. Akong brad ni lunglib kay ni Brad Elmer Riquelo Batulanon. Okay? Again, si Brad Elmer Riquelo Batulanon, maing buntag, brother. Nakas akong prayer niya, amping kanunay, Brad, ampo kanunay, amping niya. Bunan ka sa Ginoo sa imong panarbaho, proteksyonan ka, paboran ka sa imong amo, no? Maing panglawas kanunay, Brad, in Jesus name. Okay? So ako rin, shout out since akong Brad, nag-chat man eh. Shout out na ko ang mga Brad na ko sa Alpha Kaparo, lunglib kanunay, at ipataas ang ngalan ni Jesus. Masaya, Skeptron in Arms, no? Walay may tabong lunglib kung sige tag singgit og lunglib niya watay kahadlok sa Ginoo. Nindot jud nga magsigit tag lunglib. Kaya ang sikreto man jud good sa lunglib sa taas nga kinabuhi. Ang sikreto sa pabor proteksyon sa Ginoo. Ang sikreto nga proteksyonan ta sa Ginoo si Lord pod. Ang sikreto igsuon nga ang pabor sa Ginoo nato ang Ginoo mao na nga ipataas nato sa kanunay. Di na to kalimtan ang number 1 sa tong hierarchy, God first ta. Amen mga bro. God first. Okay? Praise God. So let's go. Kan man gayning. Okay, so let's start. Ikson, dali na kay busy lagi po ni. Alright, atong teksto. Makita sa Panultihon 29:1. So, again, before we start, no, i-share na to itong live Ikson para daghang makadungog gani. Kung na mga speaker hala, birahan na to na di, loudspeaker tada. Good morning, Pastor Boboy Falses. God bless you. Mahaw tas pulong sa Ginoo, Pastor. Salamat. Okay. Panultihon 29, I remember, ako naman yung na-share siguro, dugay na, last year. So gusto na ako na ibalik kay, ako nabantayan nga, daghan paghihapon karon nga, bisag gitawag na sa Ginoo, ipinumduman na sa Ginoo, gibadlong na sa Ginoo, wag yapon patuo. So ingon rin si Solomon sa Panultihon 29:1, pulong sa Ginoo, kung magpabilin ka ang gahig ulo, bisag makapila na kabadlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Again, kung balikon igsoon, nindot kay ni. Panultihon 29:1, kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila na kabadlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nindot kini nga painumdom igsoon. Then mao lagi gi-address ni
ni Solomon sa mga kanabitang mga tao nga, mga Kristohanon nga. Grabe na bitaw ang gihimo sa Ginoo nga. Grabe na ang nag-create na si Lord og mga ibutang talag mga pagsulay ba, mga unos nga makapapukaw na to. Daghan naghihimo ang Ginoo, gihatag ang Ginoo nga chance para magbag-o na ta, balik sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, but still nagpabilin tang gahig ulo. Bantayanan na igso, no? So again, this morning, usa ni siya ka friendly reminder, igsoon, ni Solomon sa matag usa nato. Una, niingon dito, kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, mobotong higayon nga ikaw mapukan, o dili na gayon makabangon. So, kung ato ni siyang summary igsoon, pasabot ani igsoon, yes, si Lord Diyos sa gugma. Nag-express ni siya sa love ni Lord. Nga, si Lord, He is the God of chances. Muhatag siya higayon, muhatag siya panahon, muhatag siya chance na to igsoon kung magbag-o ta, nga mabag-o ta, or muduol niya, mubalik na niya, magpagamit niya, nga bisan, unsa kadako sa tong mga sala, igsoon ang Ginoo, naa kanunay, iyang gi-extend ang iyang love, iyang mercy, iyang grace, sa matag usa ka nato, nga, nabuhi pata karon something ana parehagod karon igsoning matata si kabalota nga natay gibuhat nga madili maayo, natay gibuhat nga dautan, si kabalota igsoon nga ning tipas na taglaing dalan ning sukwahi na ta sa plano sa Ginoo, pero kabantay mo nakamatag gyapon ta karong adlaw. Mao ni sa ebidensya nga ang Ginoo naghatag nato og another chance igsoon, another opportunity nga makakat-on sa tong sayop, atong tuliron, atong sayop, something ingana bitaw, no? Kay igsoon paminaw mo ang punto ang ipaabot ni Solomon kanato nining kabuntagon is this: kung gitagaan ka sa Ginoo og chance, higayon, gitagaan ka sa Ginoo igsoon og oportunidad nga mobalik sa Ginoo, magbag-o, no? Magpagamit na sa Ginoo. Kanabang naay naminaw mo karon dire, wa man ko kailanyo. If ever kana bitong gitagaan na ka sa Ginoo og mga trahedya sa kinabuhi, dagkong pagsulay, pagantos nga grabe kay nga pagantos yung kasakit, problema. Kaya ang purpose sa Ginoo igsoon nga kana bitong gibadlong ta. No kinamay gingon diri, bisag makapila na ka badlong. Ang pagbadlong sa Ginoo igsoon sakit na. Usay badlongon ta pinagig balatian physically, badlongon ta pinagig kalisod, watay kwarta, badlongon ta mga igsoon sa Ginoo pinagi sa mga trahedya, nabay mawala sa ato ang pamilya, no, na makabisan sa kinabuhi, pero isip pagbadlong da ito, no? Na ako'y hatag yung experience igsoon nga tinuod ni usa ka tao nga drug dependent, no? Sa una sige pa kog sulod sa usa sa dako kayong prisuhan sa Bohol. Dili na ko i-mention og kinsa ning tawhana. Pagsulod nako didto nakakita ko niya nga napriso. Wali ko nakadungog siya sa akong wali. Minaw siya, mura pog tinuod, mog tandot-ando po. Now, nakagawas siya igsoon. Paggawas niya, nibalik siya pamaligyag shabu. Nadakpa na po siya, mga igsoon. Nadakpa na po siya, napriso na po siya, unya. Wa jud siya makaamgo. Wa siya makakatuon nga, katong nakagawas siya, higayon na unta to. Nga iyang tuliron ang iyang mga sayop, higayon na unta to, or chance na unta to, or panahon na unta to nga, mubalik na sa Ginoo. Mga lagad na sa Ginoo. Seryosoho na ang iyang relasyon sa Ginoo. Magpagamit na sa Ginoo, no? Kaya nakagawas man siya. In how many years in prison? Dugay, kay daghan man ang nakuha niya. Wala man siya ka-apply og plea bargaining. Dako, bugat ang timbang sa shabu nga ebidensya. Now, ningabot ang panahon nga nakagawas siya. Nakagawas siya sa prisuhan, igsoon. Okay pa, Pilmiro. But as the days goes by, igsoon, nagdagan ang mga adlaw. Siguro, yung unahuna nga, paita ning way kwarta, ay mayo man tong maninda og shabu kay ikaw may gukuron sa customer, pukawon sa customer, no? One time bitaw na ako na-interview sa usa ka piniriso nga babae igsoon. Ako siya gipangutana nga, ma'am, pwede ko mangutana nimo, sister? Unsay gibati nimo, unsay feeling nimo sa diyang nakatilaw ka first time nga natilawan nimo ang shabu? Ingon siya, pastor, mamaligya ra ko pero di jud ko mo gamit. Ha? Kuya, wag. Yes, pastor, mamaligya ra ko. Nga mamaligya akong shabu, pastor, hindi ko mo gamit. Ani man gini, pastor, akong kinabuhi sa una. Sa una, pastor, mamaligya akong isda. Nga udtong tutok, init kay sa adlaw, agwantahon ako, pastor, mapagdom na niya akong panit. Nga tinga ako, pastor, kaya among silingan. Grabe yung silingan nga.
nadato man among silingan ay sakinan unya. Usa man ni negosyo sa among silingan nga ang bisag buntag, kadlawon, gabi, udto, every time. Siya ray duulon ng customer. So matong iyang gi-studyuhan ba, iyang gi-surveillance. Mato iyang na-found out nga Shabu day negosyo. So ning sundog siya, na maligya po siya Shabu. Mato nga nadakpan siya kay ang mga customer atong pikas kay katong namaligya sa pikas balay. Mamaligya sa Shabu nya, at the same time mugamit man siya. So iyang tipakan siya katong babae nga namaligya. Dagko makibahig siya. So iyang customer ni balhin. So mao tong gilaglag siya, mao tong napriso istorya mi, no? So nga na bitaw. So kani po na akong gisgutan nga nakagawas ng taigsoon, chance ng tato. Chance na to igsoon nga magbag-o siya. Kay gitagan siya gigayon sa Ginoo nga mo kagawas, tuliro na ilang sayop, pero mao lagi ni gibati siya sa kalaay batanaw niya. Lisura mangitag kwarta sa panahon karon, ay lisod kay mangitag trabaho, mag-drive kag tricycle, drive kag balhabal. Pila raman di man nakapa-eskwela. Murag something nga na bitaw. So mao to mga igsoon nga hibalik siya na priso. Unya mao to. So dahil panahon igsoon nga samtang nasa prisuhan, giatdan siya og pagkaon sa iyang asawa. Usa ka time igsoon nga iyang asawa naghatod niya og pagkaon paniudto to or pamahaw ba to. Wala na kaabot ang iyang asawa sa prisuhan nganuman nakaligis og iro, nay aksidente niya namatay. Namatay ang asawa nganuman. Kung imong tanaw ng gamot tungod niya nganuman kay siya wala makaamgo, siya wala na bag-o or wala mibalik sa Ginoo. Kung sa pagkagawas niya nagtinarong pa siya og nangalagad sa Ginoo ning duol sa Ginoo igsoon. Dili wala untay hatdan niyang asawa nga piniriso. Iyang asawa ning hatod og pagkaon namatay kay na aksidente. So ang pagkaon nga para niya wala nakaabot niya. So ingana bitaw so mao ni ang gingon ni Solomon. Kung magpabilin tang gahig ulo bisag kapila na tagi badlong sa Ginoo, kapila na tagi pahinumduman sa Ginoo, kapila na tagi tuktok sa Ginoo, kapila na tagi pakitag pananawon, gipadamgo og damgo nga tinuod kay gitawag jud kanako anak. Please balik na nako kay nanginahanglan ko nimo, gidihugan ko ikaw og walay sama kanimo apan nganong nagpagahi man kag-o, nganong imo man jud nagipalabi imong pangandoy, imong pag-eskwela, imong negosyo, dili ba pwede anak nga pwede nga magpagamit kanako nya sabayan nimo, isabay nimo mo eskwela pug ka mo negosyo magtrabaho or napog ka diha ba, napog kay mga gibuhat responsibility nimo kada adlaw imong gihimo at the same time magpagamit kanako, gitawag ko ikaw, gipili ko ikaw ingana bitaw nya kita magpabungol-bungol bisag nakadungog, delikado din ang mga igsoon. Kay kung magpabilin tang gahig ulo, bisag daghan naghigayon ang gihatag sa Ginoo, daghan ang tiyan nga balik lagi nako, di jud ka patuo. Mabuti ang panahon igsoon nga ang Ginoo maupos yang pailog kay ang Ginoo igsoon Dios man gud siya sa hustisya tanawa. Ingon diri ang panultihon 29:1. Kung magpabilin kang gahig ulo bisag kapila ka badlunga, na muabot ang higayon. Nadyo higayon igsoon nay panahon, no? Muabot murag ultimatum ba? Muabot ang higayon nga ikaw mapukan igsoon ka nang mapukan lahi na ni og dili gid makabangon. Either totally nga wala na gyud ka kaning mamatay na jud ka, wala na jud kay chance kay ang kaluwasan para man sa buhi. Kuha ninyo. Ang kaluwasan pinagis pagtuo. So samtang ang tao buhi pa, ang tao napag na chance maluwas. Basta buhi pa kay ang kaluwasan pinagi mas pagtuo, di ba? As long as mutuo ta ni Kristo nga siya naghatag siyang kinabuhi babaw sa krus Kalbaryo, siya namatay na banaw tulo ka adlaw, maluwas ta. Ang kaluwasan pinagi sa pagtuo. It means that salvation is available sa mga buhi pa, no? Pero niingon diri ang balang kasulatan igsoon nga kung mapabilin tang gahig ulo kuno bisag kapila na tagibadlong sa Ginoo, mabut ang higayon nga mapukan ta. So mapukan ta, so wala na tay chance maluwas, wala na tay chance igsoon ma-save, pamatay ta na. Kay mao ra man na, no? Wala na tay chance maluwas kung patay na ta kay after death judgment naman, Hebrews 9:27. Amen? Judgment na. So mao na igsoon, mao na nga akong gidasig kaninyo karon kabuntagon igsoon. Kung nagtan-aw mo diha, gibati ninyo nga gibadlong na mo sa Ginoo. Sa inyong gibuhat nga dili maayo. Daghan ang mga signs, daghan ang mga message si Lord ninyo pinagi sa vision, pinagi sa dreams, pinagi sa mga circumstances. No, pinagi sa pagbadlong, pinagi sa sakit, balatian. Usay ang Ginoo makigistorya nato pinagi sa balatian, no? Itugod sa Ginoo nga masakit ta, natay balatian, no? Usay makigistorya ang Ginoo nato pinagi sa kalisod, mga circumstances, way kwarta, no? Nay mga aksidente, usay makigistorya ang Ginoo trahedya, nay mamatay baron sa imuhang
nasa imong pamilya o relative, something na close to your heart, igsoon, ingana si Lord makig-istorya sa lain-laing pamaagi. Nga ikaw, bisag nakasabot na ka, magpabilin kang gahig ulo. Ikaw, bisag nakabantay na ka nga si Lord na giniba, mao na gini panahon ba, nga mabalik ko sa Ginoo, kay gitawag ko niya. Mao na giniba, mutubag na jud ko sa tawag sa Ginoo. Mao na giniba, kay naingani na ko tungod ni, kay ning tipas ko sa tawag sa Ginoo. Mura ko si Hunas, mao na giniba, grabe kadagko sa mga pagsulay nga akong nasinati karon kay wa man ko patuo, mao na, no? Igsoon, kung kabantay ka nga ang Ginoo, nagtawag na nimo, ayaw palabya. Kay dili tanang higayon imuha. Bisan manggali ang sunod nga mga segundo, minuto sa imong kinabuhi, wala pa ta kabalo kung buhi pa ta. Amen. Igsoon, paminaw mo, ang pulong sa Ginoo kanato nining kabuntagon ningon siya nga. Kana bitawng dili ta mo palabay or dili ta magkumpensa. Once makakita ta og opportunity, makakita ta og chance nga mauna ni. Mao na gini ang opportunity nga gihatag sa Ginoo. Salamat Lord nga imo ning gihatag na kong higayon nga tuliron pa nako akong sayop. Salamat Lord nga buhi pa ko bisag dako kay sa akong nahimo, no? Daghang ko pagkulang nimo Lord, but buhi pa man ko Ginoo. Imo kong gibadlong pinagi aning balatian, pinagi aning trahedya, pinagi aning pagsulay nga grabe karon ka nahitabo sa mong pamilya. Imo kong gibadlong, kabalo ko kasabot ko Lord nga imo kong gitawag kay gikinahanglan ko nimo. Igsoon kung kabalo ka na, kung makabantay ka, makasabot ka nga ang Ginoo nagtawag na nimo. Ang Ginoo igsoon naghatag nimo higayon, ayaw palabya palihog lang, no? Ayaw palabya, gibadlong na kas Ginoo, ayaw in taon pag-abusar, ayaw kumpensa. Kay ngano man moabot ang higayon nga ikaw mapukan. It means that it's not all the time atoa kita tag-iya, dili tanang panahon kita tag-iya. Mabot ang panahon nga mapukan ta, dili na ta kabangon, no? So sakto ang ingon sa balang kasulatan nga sangpita ang Ginoo samtang napasya. Kay dili tanang panahon si Lord available. Kay ang kamatayon igsoon kung moabot nato. Kay gahi kay tag-ulo igsoon. Sige na tagpainomdom sa Ginoo, no? Sige na tagpukaw sa Ginoo. Sige na tagpadamgo sa Ginoo. Gilatigo na ta, gibunala na ta, pero wa gihapon ka patuo. Mabot ang panahon madidbol kita. Nya wa na ta higayon maginulsol, wa na ta higayon mangay pasaylo, wa na ta higayon magpagamit sa Ginoo. Igsoon kanusa man dayta magpagamit sa Ginoo. Kanusa man dayta mutubag sa tawag sa Ginoo. Kanusa man day nato tuliro ng atong mga sayop, igsoon. Kanusa man dayta maninuod sa pagpangalagad sa Ginoo. Kanusa man day nato tumanon atong saad sa Ginoo sa una. Amen. Kanusa man dayta maninuod sa Ginoo, inigandan nata sa prisuhan or naka-oxygen na ta dito nga naghigda sa ospital. Kanusa man dayta igsoon nga mo seryoso sa Ginoo, mo respond sa tawag sa Ginoo sa panahon nga di na pwede. Igsoon kung tan-aw nimo gi-save na ka ni Lord, gitagaan ka higayon ni Lord, no? Gibadlong na ka sa makadaghang higayon, ayaw paggahig ulo. Again, ayaw paggahig ulo, ayaw kumpiyansa. Kay wata kibaw sa panghitabo sa unahan, basin ba sa sobra natong kumpiyansa nga sige Lord, unya ra Lord, kay hapit naman ko Ginoo, graduating na ko nya mao ni ayaw tag-ana imong ugma kay wa ka kibaw, wa ka kibalo makamata pata ugma, no? Ayaw sig unsa nimo ka bright ka wise na magplano, ayaw wa ka kibaw kanusa ka kwaon sa Ginoo. Mao na kung mabantayan gali nimo igsoon, ma-discern nimo nga naay event sa imong ginabuhi, sitwasyon nga gibadlong na kas Ginoo, gitagaan na kaghigayon aron tuliron imong sayop, nya kuwaag pagtulunan ang imong mga sayop, no? Makabantay gali ka nga gitawag na kas Ginoo, gikuhit na ka ba, pagamit na ba, gikinahanglan ka nako, balik na, ayaw pangluo diha, pasayloan na nakapasakit nimo, balik na, ayaw palipat, ayaw si Goko de kwarta, sige gi-priority nimo ang kwarta nga gitawag ti ka, kumusta imong calling, tanawa nalayo na ka, na distansya na kas imong ministry, nausab naman ka anak, balik ka imong first love. Makabantay gali kay igsoon, gistoryahan ka sa Ginoo ni og ingana, ayaw in town pagahi. Ayaw paggahi, ayaw pag unya-unya, ayaw kumpiyansa kay mabot ang panahon nga mura bitaw og let's say yes, si Lord is the God of love, but at the same time He's the God of justice. Mura bitaw naay katapusan ba, no? Nay hangganan tanan. Ang Ginoo sige nagpukaw nimo,
Ang Ginoo sige nagpahinumdom nimo, ang Ginoo sige nagpanawag nimo, ikaw pug sige lag unya-unya. O kabalo igsoon nga sa sunod adlaw wala na day ka, no? Ay kumpiyansa igsoon. Kay ningon ang balaang kasulatan igsoon nga kana bitaw siguro mapulaan ang Ginoo sige badlong nimo ba niya. Klaro na jud kayo pila na kahigayon opportunity nga gihatag si Lord nimo aron magpagamit kaniya aron musanong ka sa tawag niya aron tuliro na imong mga sapat still wala lang gyapon ka naminaw, no? Unsay giingon diri moabot ang higayon nga ikaw mapukan madidbol ug dili na gayud makabangon. Bugat niyo kay dili na gayud makabangon, so wala na kay chance mo duol sa Ginoo, wala na kay chance magpagamit sa Ginoo, wala na kay chance maghinulsol. Mao ni delikado. Munang karon igsoon samtang may higayon pa, samtang may panahon pa, samtang pwede pa igsoon, samtang buhi pa ka nag-enjoy sa libreng gininhawa, ayaw palabya ang mga chances higayon nga gihatag sa Ginoo nimo nga magpagamit kaniya, magbag-o ka, tuliro na imong mga sayop, makakat-on ka sa imong mga sayop, ayaw kumpiyansa, ayaw palabya. Kay usa ka adlaw igsoon maningil siya kay basin moabot ang panahon nga mapulaan na si Lord igsoon sig pahinumdom nimo apan gahi kay kag-ulo. Bisag kay balo na ka, kay aware na ka ba? Gibadlong na ko ni Lord. Gibadlong, klaro na ko. Si Lord na po ni. Ayay, naitabo nga trahedya sa akong pamilya. Si Lord na po ni. Kay gitawag ko. Kabalo na ka ba? Ayay, balatian nga grabe. Hospital na po, na-admit. Si Lord na po ni nanuktok. Di ba? Kabalo na ka, pero nagpabungol-bungol ka. Nagpabuta-buta ka. Ayay, kumpiyansa kay unsay gingon rin. Moabot ang higayon nga ikaw mapukan. Og dili na gayud makabangon. So, ay kumpensa igsoon kay basin sa panahon nga gusto na ka ulahin na po ng tanan. Sa panahon nga gusto na ka magpagamit sa Ginoo, baldado na po ka, nakabidride na ka. Sa panahon nga gusto na ka muwali, mulit og praise and worship, na priso na po ka. Usaw paglit di mo dito makansert ka dito sa prisuhan. Karon nga gawas nun ka, karon nga wala pa kas balatian, karon nga okay pa kaayo, karon igsoon nga makahimo pa ka. Now is the best time. Amen. To answer His call. Now is the best moment igsoon. Nga atong tuliron ang atong mga sayop. Now is the best opportunity igsoon. Nga mubalik na ta sa Ginoo. Ayaw pag unya-unya. Ay palabi, gukod sa kwarta, padato, pagtigom-tigom diha. Kaya ang tanan, mabiyaan na nato siguraduhang imong calling. Siguraduhang imong commitment, imong relasyon sa Ginoo. Amen. Kay kung siya ang imong unahon, automatic, di man na mawa ang panalangin, magsunod, magina. Ana reaksyon kay nga naman, di tanang panahon atua. Di tanang higayon atua. Usa ka adlaw, basin baya og mapukan tao niya, di na kabangon. Sakit kay no, kay mapukan, wala na chance. Wala na chance. Ang pinakasakit, wala na tay chance maluwas. Mao na kuyaw igsoon. Mao na igsoon nga ayaw kumpiyansa. Because as always, ako ning gibalik-balik, our God is the God of, is not just the God of love, but of course at the same time He's the God of justice. Kabalo ka og si Lord mismo daghan na kay opportunity gihatag nimo. Pareha nako. Daghan kay mga aksidente sa akong kinabuhi sa una mga igsoon. Kapila ko na disgrasya. Napangag niyo na buak na ning ipon ako, abi kog nabungi nako kay padung mi ato mamalit og shabu nya nakaligis kog iro. No, bagdog akong ulo mga igsoon, grabe. Daghang kay gigayon nga hapit ko mamatay sa una, wa jud ko patuo. Didto na ko nakaamgo nga hapit na ko i-rehab kay magistorya na kog kahoy. Magistorya na ko sa kong kaugalingon akong anino. Mahadlok na kog makita kog mga puwa abi na kog kanang patrol car bitaw kanang suga basta wala na ko kasabot no sa akong gibati atong tayma. Di na ko since akong kaugalingon mura kog mahadlok. Didto pa ko. So nya manundog di tana nga mapraning ta, ma-drug overdose ta, ma-rehab ta adto pa ta makaamgo. Wa na. Karon igsoon. Now is the best moment, the best opportunity nga mutubag tas tawag sa Ginoo. Napay panahon, napay higayon. Amen. Karon ang saktong panahon nga unsa may imong mga sayo, tulira. Amen. Kalimti na to mga nangagi, move on na ta. Magpagamit ta sa Ginoo. Amen. Katong imong karon may saktong panahon nga imong panaad sa Ginoo. Tumana na. Amen. Kay nganuman di kumbensaan. Pulong sa Ginoo mismo nagsulti nga kay moabot ang panahon nga mapukan niya ta, niya dili na ta makabangon. So wala na panahon nga mosangpit ta. Wala na panahon sa paginulsol. Labaw sa tanan,
wala na'y panahon nga maluwas ta. Sa karon igsuon nga pwede pa makahimo pa ta. Wala pa ta sa prisuhan, wala pa ta sa ospital, wala pa ta sa rehab. Maayo pa tong panglawas, himsog pa ta. Kanusa aday ka magpagamit sa Ginoo kanang senior na ka, gasungkod na ka, girayuma, arthritis. Now is the best time, the best moment to decision to answer God's call. No? To learn from our mistakes. Muhatag og commitment nga magpagamit sa Ginoo. Seryosuho na nga to ang relasyon sa Ginoo, tong tawag sa Ginoo. Kay usa ka adlaw maningil ang Ginoo. Usa ka adlaw na gitawag igsoon og husay. Amen. Husay may tawag ani. Nganuman kay dili tanang higayon atua. Moabot ang higayon. Paminaw mo, look at me. Moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. So again akong balikon, dili tanang panahon hawak na to. Dili tanang panahon atoa. Karon nga gitagaan pa kag higayon sa Ginoo, gitagaan pa kag chance nga magbag-o, mubiya sa makadaot nga bisyo, mubiya sa panindag syabo, no? Muundang sa imong pagka marumaro bitaw pagka dishonest, no? Sa mana mubuwag sa imong kabit ug magfaithful sa imong asawa urbana. Unsa man na diha igsoon, gitagaan pa kag higayon igsoon nga matulid ba ang mga mali nimo. Buhat ta. Ayaw pag unya ra lagi Lord ug makabawi nako. Sayop na. Unya ra lagi Lord mao ni. Unya ra Lord kay mo eskwela ko. Unya kabalo batas atong unya ug ugma wala. Amen. Kabalo na gali ka igsoon nga namukaw ng Ginoo nimo. Kabalo na gali ka igsoon nga ang Ginoo nagtawag na nimo nya nagpadugay-dugay ka, nagpabungol-bungol ka, gahi kag ulo. Sige ngondri, kung magpabilin kang gahi kag ulo, di patuo. Bisag gipukaw na, gipainumduman na, gipadaigan na sa Ginoo, gipadamgo na, gipakita nagpananawon, naigo na kaswali niya para nimo ako gini, gisugo ka sa Ginoo, pero nagpabilin kang gahig ulo igsoon, di jud ka patuo. Okay? Bisag kapila na kagibadlong gipainumduman sa Ginoo. Unsay next line? Moabot ang higayon nga ikaw mapukan ug dili na gayon makabangon. Dili tanang panahon igsoon na ang Ginoo. Ha, unsa pastor? Dili tanan panahon? Yes, dili tanan kay kung mamatay na ta, wala naman di na makapwede mo sangpit sa Ginoo. Ug wala na ang paghinulsol. Wala na ang kaluwasan. So, if there's anyone who are watching this time nga gibati nimo nga gitawag ka sa Ginoo para imo gini, ayaw pagunya-unya. Kapila na nako ni gibalik-balik igsoon ninyo nga di ba pwede magpagamit ka sa Ginoo. Nagtrabaho ka, nagnegosyo, nag-eskwela, pwede raman. No? Pwede raman na siya. It's all about time management. Amen. Tabangan naman ka sa Ginoo nga nining kamot ka. Because at the end of the day, maura man gyapon siya tag-iya sa imong future. So kung nagtan-aw ka karon, gibati nimo nga gibadlong na ka sa Ginoo. Gibadlong baga pinagis trahedya, balatian, pagsulay, financial or unsa man nga kalisod, kalisdanan nga naa nimo karon usahay man gud. Si Lord mag-message pinaagi ana. Kung gibati nimo nga pagbadlong na sa Ginoo din. Paminawa yang pagbadlong. Tubag sa tawag sa Ginoo. Balik na sa Ginoo. Unsa may conflict ninyo ni Lord, pag-reconcile na mo. Amen. Samtang nay panahon pa, nay higayon. Pagbag-o na. Kaya nga naman, kung magpabilin kang gaig ulo, ug di maminaw, sa kapila na kagipahinumduman sa Ginoo, kapila na kagibadlong, mabot ang panahon daw, according to the word of God, mapukan ka, ug dili na ka makabangon. Wala na chance. Siguro buhi pa ka pero wala na po, di na ka magamit sa Ginoo kay nakabidride na ka, na nakasaprisuhan, na rehab na ka. Sao naman na. Karon nga gawas nun pa ka, himsog pa ka, mayo pa imong panglawas. Now is the best moment nga tong tuliro na tong mga sayo. Magpagamit tas Ginoo, muduol tas Ginoo, balik tas Ginoo. I-restore na to, i-renew atong first love. Kay basin maabtan tas pagbalik sa Ginoo, nagpabilin tang nagpabungol-bungol or maabtan batas kamatayon, duha ra man na. Maabdan ka sa pagbalik sa Ginoo, ka kaandam, sigurado nga piti jud ka, mabilin ka. No, makaangkon ka, grabing tribulation, luoy kayo, grabing kalisod. Kay klaro man kay di man ka magpatatak og 666 kay bawog kas kamatuoran. Magantos kag maayo, sugod day ka na. Duha ra igsoon ang pwedeng may tabuan ni. Mabalikan ka sa Ginoo or moabot ang kamatayon nimo. No, mao nay mapukan, no. Wala na chance. So karon igsoon gibati nimo nga gibadlong ka sa Ginoo, gipainumduman ka.
Ayaw pabungol-bungol, ayaw pagahiay mong ulo, kundili tubaga ang tawag sa Ginoo. And learn from your mistakes, no? Mao na ron ang saktong panahon nga tuliro nimo imong mga sayop. Ang giingon sa Ginoo mo nga buhii, talikdi, kalimti, buhatan na. Amen. Kay nga naman, di tanang panahon hawak nimo. E basin sa panahon nga gusto na pugga, awahin na ang tanan. Amen. Mao ni ang pulong sa Ginoo karon. Again, ang mensahe sa Ginoo igsoon karong kabuntagon nagpasabot or nagpahibalo lang nato nga dili tanang panahon hawak nato. Mao na nga di ta magkumpiyansa. Kung gibati nimo nga gibadlong na kas Ginoo, ayaw pag duha-duha pagbalik niya, gipaabot ka niya. I-restore imong first love, i-renew imong first love, pagamit sa Ginoo. Unsa may imong panaad sa Ginoo, tuman na. No? Biyain na imong mga unsa na diya imong nabackslide ka. Okay? Nibalik kas kaniadto, nigipanumduman kas Ginoo, pinagig balatian, o unsa mga kalisdanan, pagsulay ka sakit. Biyain na tanan nga mga kabuang, ibuhii, ibutang, balik sa Ginoo. E kung magpabilin tanggahig ulo, kapila na kagibadlong, gipanumduman, mabot ang panahon, nga di na juga kasangpit sa Ginoo, kay mapuka naman ka, ug wala na gyud tay higayon nga moduol sa Ginoo. Amen. Again, ayaw kumpiyansa. Ang mayo na tong buhaton karon nga okay pa ta, himsog pa ta, karon nga napatay gininhawa igsuon. Mao na gyud ang saktong panahon. No? If ever igsuon nagtanaw karon diri naay trahedya nga sakit kayo sa imong pamilya, nga nakahinumdum ka nga gitawag mo kas Ginoo, gibadlong kas Ginoo, nya karon wa gyud pong kamubalik. Ay gitugot nga usban pa og laing trahedya. Sugot day kana. Lahi ra ba si Lord? Di ka patuo lain bibugat, di ka patuo hantod wala jud kay chance. Amen. Ay kumpiyansa, ayog palabya ang higayon nga gihatag sa Ginoo. Kay dili ikaw ang naggunit sa imong oras. Amen. Kung gibati nimo nga gibadlong ka, gitawag na ka din, tubag ka, balik sa Ginoo, pagamit sa Ginoo. Ay hunahuna to mga sayop ni mga dagko kay tulira, ning labay na to. Imong sa gahapon igsoon gabi ning labay na to. Lahi na pudong higayon, mao bitong gipamata ka sa Ginoo. Gitagaan kag lain chance lang higayon nga tuliron imong mga sayop sa kagahapon kuhaon ng leksyon, magpagamit sa Ginoo, mag-move on. Amen. Kay di tanang higayon atoa, di tanang oras atoa. Again, kung gibati nimo nga gibadlong ka, ayaw pagahiay mong ulo. Sunda ang conviction sa Holy Spirit, sunda ang Ginoo. Kay moabot ang panahon nga mapula na siya sa pahinumdum nimo, kay daghan na kay higayon ning gatag pero gahi jud kag ulo. No, ang imong pagpakasala kana yung voluntaryo gid ba, no, tinuyuan, no. Dili na paninglan si Lord ana. Daghan na maghigayon gihatag nimo pero gahi man kag ulo. Mao na nga, mao ni gingon ni Solomon tinuod ni nga mabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Pabuton pa nato ni aron makaingon tag tinuod ni. Ayaw igsoon. Amen. Now is the best moment to answer God's call. Now is the best time to go back. Dis ana to gibiyaan si Lord. Gipaabot ra ta ni Lord anang dapita nga gibiyaan nimo siya. Inigbalik nimo like the prodigal son. Pagbalik sa anak nara nagpaabot ang amahan. Ana si Lord igsoon. Wa siya mausab. Mubiya siya nimo, di siya mamugos pero mubalik kaniya, dawaton kaniya with open arms. Amen. Ayaw palabi ang higayon igsoon. Cherish the opportunity, the chances nga gihatag ni Lord nimo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat nga imong gipahinumduman nga di gyud ay kumpensaan Ginoo kung amo nang mabati ang imong pagpadayag, among mabati imong pagbadlong, among makita Ginoo imong pagpahinumdum. Di gyud ko kakumpensaan Ginoo nga di mi motubag. So Lord, tabangi mi Ginoo nga dili mi magpagahi sa mong ulo kundi every time nga madungog na mo, makita na mo imong pagbadlong Ginoo, magpatuo gyud dayon mi kay moabot ang panahon nga mapukan mi og dili na makabangon. So dili mi gusto ana Lord, gusto mi nga magpagamit nimo, gusto mi Lord makabaton og kinabuhing walay katapusan, kinabuhing dayon. So Lord, tabangi mi nga dili mi gahig ulo kundi sa panahon nga makigistorya ka namo, sa panahon nga imo ming badlungon Ginoo, mutubag dayon mi, makaamgo dayon mi ug mobalik nimo Ginoo. Hallelujah, kay dili na mo hawak among panahon Ginoo. Ikaw ang nagkupot sa among kinabuhi. Salamat Lord ani nga mensahe, and I pray Lord God kung naay nagtan-aw karon diri Lord God nga naigo ni sibo ni sing kinabuhi kay grabe iyang gibati nga badlungon sa Lord, tabangi siya nga mohimog desisyon nga mobiya na gyud sa binuhatan nga dili maayo ug mutubag na sa tawag nimo ug mobalik nimo. Kay ibutang sa iyang kasing-kasing karon Lord nga ang matag adlaw
dili matag-an. Wala mi kabalo kung buhi pa mi ugma. So Lord, tabangi mi nga mupatuog gid mi, matinud-anon mi, masinugtanon mi sa imong pagbadlong ingon nga imong mga anak ug ikaw ang among amahan nga nasayod sa unahan. Thank you Lord for your word, Holy Spirit. Salamat kayo nga imo ming gipahinumduman. And I declare and I believe, I declare Lord God nga kaning nga message Lord God, mao ni nakapapukaw sa among tawag nimo. Mao ni maghatag na mo motivation nga mo balik mi nimo Ginoo. Kay dili na mo hawak ang tanang panahon, usa ka adlaw maningil ka. Hallelujah. So Lord, salamat nga ngamong kasing-kasing karon humok dili gahi, maminaw mi sa imong pagbadlong Ginoo. Hallelujah. Dalagon ka sa walay katapusan. Thank you for your word again, Holy Spirit. Thank you for your presence. And as always, this time I continue to pray to all of the followers, to all of the subscribers, to all of the viewers, Lord God. This time, i-bless, Lord God. I speak blessing for them right now. I speak life. I speak hope. I speak faith. I speak salvation. I speak deliverance. I declare prosperity in Jesus' name. I pray, Lord God, nga ang katong naay mga depression karon makabaton og kalinaw Ginoo in Jesus' name. Ang naay mga balatian makabaton og kaayuhan sa pangalan ni Jesus. Lord God, unsa man ang ilang gikinahanglan karon, unsa man ilang problema, unsa man ilang mga struggle, ilang gipas-an nga mga cross nga bugat kayo, unsa may gihambi nila karon nga mga bugat kayo kasakit, Lord, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran, tagaig pamaagi nga masulbad Ginoo. Paliho ka imong milagrosong kamot sa ilang kahimtang, sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. Ipakita, ipasinati ang milagro Ginoo nga maoy tinguha karon nila in Jesus name. Prove to them that you are the same yesterday, today, and forever. Kung giunsa nimo Ginoo, paghimo ang mga dagkong milagro katingalahang butang gipakaon nimo ang more than 5,000 people, gipikas nimo ang dagat nga pula, gibanhaw nimo si Lazaro, giayo nimo ang mga sanlahon. The same Jesus whom we serve today, wa ka mausab, ipakita Ginoo, ipadayag, makita nila ang milagro sa ilang sitwasyon karon. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Thank you Lord, salamat. Niningkak na among gidawat, among dawaton ang kadaugan, milagro. Among dawaton Ginoo ang kahibulungang butang gikan kanimo. Dawaton namo kini amahan pinagi uban sa dakong pagtuo. Himoa lamang ning kapiyalan sa Ginoo, because I believe you're looking sa among kasing-kasing. May gitan-aw nimo labaw sa tanan. So Lord, himoa aming kasaligan sa mga blessings nga imong ibukbo kanamo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo gining gipangayo ug gipasalamatan ug silyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, nakapamahaw na gid ta sa pulong sa Ginoo. That's all for this morning, and now I will give back all the glory and honor to the King of Kings. Himaya ug dungog kaniya lamang. Thank you so much for being with me. Salamat mga subscribers, mga star senders, tanan-tanan mga nagtan-aw karon sa kahanginan. And ako nagaampo nga karong adlaw puno sa kadaugan, kalipay, kalinaw, ihatod mo sa kalampusan ug dili ni tapuson sa Ginoo kaning adlaw nga di mo i-bless ni Lord in Jesus name. Praise God. And mga OFW, God bless you, God bless you. Ang pabor sa Ginoo manaan ninyo. And again, ato ning i-end, ako ni siyang i-download nga video kay mawala raman ni 30 days akong i-upload ni sa atong YouTube channel. Free to subscribe unya. Kung nay nagtan-aw karon diri nga wala pa ka naka-follow ani, kay naa ka nag-follow sa previous page nato nga Mabungahong Kristohanon. Mao ni atong bag-o, Mabungahong Kristohanon 2.0. Kay na-restrict ta dito, di ta pwede mag-live, diri ta mag-live. Mao na nga, please follow this page, like and share of course, and of course, kung may mo invite your friends to follow our page para ma-bless sila sama sa naitabo ninyo karon. Daghan kay na-bless diri oh. Okay, kadaghan na oh. Praise God, no? So again, that's all for this morning. See you next time. Makabakanti ko, ka-busy jud kay ko mga igso, no? See you next time. Dili lang ko musaad og unsang orasa, basta makahigayon ko automatic na mag-live ta. Amen. So ampo, amping, abanti ta kanunay para sa kay mayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. God bless. To God be all the glory.